Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw gayud panumpa kon ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem kay kini mao ang siyudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili. Kay kun may mukapin pa niini, kana gikan sa yawa. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Ako say puli ni Father Siano karon tungod kay nag-family outing sila. Mga Ubods family ni bisita sila sa Kapilinya. Mga igsuon dinhi sa ato ebanghelyo atong nadungog nga mipahimangno ang atong Ginoong Hesukristo nga dili gayud kita manumpa kun kita manaad. Unsa may kalahian naning duha, kining manumpa o manaad. Siguro ang panaad mao ning gitawag sa English og mga promises. Apan ang panumpa mao ning we are taking an oath. Naay panultihon, promises are made to be broken. But oath, do not break your oath or you will go to jail. Muna kung muadto kag husgado, mahimo kang saksi, you make an oath before the judge. Kunya, kung muhimo ka og panumpa, dili ka pwede makak. Pero nganong panaad pwede raman. Promises are made to be broken. Kanang sa kasal mga igsoon, non sa mana? Promises or it is an oath? Murag more or less parihara na pader. Pero klaro man kaayo ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon. Naatay palabra de honor. We honor our words. Kanang we become truthful, we become honest, we become sincere in our words. Unya kini pangitaon naman kaayo ni karon, kay karon daghan naman kano kaayong maayong mubulatik, maayo las pulong pero dili gayod matinud-anon, dili makita diha sa buhat mga igsoon. We can be colorful in our words, but we are not sincere and honest. Matod pa mga igsoon, kung kita honest, when we become truthful in our words, when we become so sincere, ang mailhan kano nato nining maong tao kay aduna siyay integridad. Nasato pa, integrity is a virtue rooted on our truthfulness and our sincerity of the heart. Mao na panahon sa eleksyon, grabe kaayong mga panaa diha or panumpa sa mga ganahan nga makakuha sa atong buto. Pero anaa ba ka sila'y integrity to fulfill their oath and promises to the people?
unsa may inyong tan-aw mga igsoon. Kanakahang atong nga gipang-elect diha are the people of integrity that is honest and sincere to their promises. Sa may inyong tan-aw. Wa naman pader, panahon selection, tiinita oy, linabanay ug maayo. Pero nakakita baka ta sa ilang integridad. Palabra di honor or words, we honor our words mga igsoon is a sign of commitment. Not just an integrity, but our commitment to ourselves, to our oath and our promises. Kining integridad, kining commitment, mura manig mga virtues nga pangitaon na kaayo sa tao mga igsoon. Uni ang ikatulo kanon niini, when we are honest and sincere, tungod kay we have a clear conscience. Ang konsensya mga igsoon, mao ni ang luna diin makighinabi kanato ang Dios. Ug diha sa konsensya, dili gayud kita kano makatago ug makapamakak kaniya. We speak with honesty and sincerity. Yes, kung moingon ka nga yes. No, kung moingon ka nga no. Kay naa pagali in between ni ana, kung duna gali mo pakapin ni ana, kana dili na kana iya sa Dios, apan iya sa yawa. Klaro kaayo mga igsoon, clear-cut definition. Giingon kaniadto sa atong mga katigulangan, ayaw pakyasa ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon niingon ang atong Ginoong Hesukristo, do not swear by using your words if you cannot fulfill it. Ayaw gayud panumpa pinaagi sa pagpanaad. Kay kun imo nang buhaton unya dili ka makabuhat niya na mahimo kang bakakon. Palihog manindog. Sa pagpamati nato sa mga madasigong mga pulong ni Kristo diha sa Ebanghelyo, madasigon ug malaumon usab kitang mga muyo sa amahan, muingon kita, amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Ngang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang mainitong pagpangalagad sa walay pagpaabot ug bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ngang matag nasod ug ang matag tao nga nagdumala niini, makabaton na og kalinaw, kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga pinaagi sa pangalian ni San Bernabe Apostol, ang mga masakiton sa atong banay, makabaton ug kaayuhan sa lawas ug kalag, ug magpadayon sa pag-ila ug pagdayeg sa buhi nga Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ngang mga misyonero lukop sa kalibutan, makadani og mas daghan pang katawhan, pinaagi sa ilang mga panig-ingnan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26 tuig 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo.